saan aku nangimitan mikalikadakan bisita buat yuku magtahom naratong si mama kay nahuta kami sa kusina maong ako na lang nangitaw maong i-fingers na lang iwanay ko sa latin sa lamesa maong i-fingers na lang kaya kung domingo igutom na ako gayon na wow dili na halos mo tanda maayo na lang akong amigo miingon kaya lang tabay natong si mama kay nahuta kami sa kusina maong ako na lang nangitaon pagi maong i-fingers na lang kay way sa atin sa lamisa maong i-fingers na lang kay akong amigo igutom na we got those one, we got those four, we better than lucky when we got a four. Just hit a finger, yeah, the finger. Naratong si mama may nahuta kami sa kusina maong ako na lang nangitaon pagi maong i-fingers na lang kay walay sa atin sa lamesa maong i-fingers na lang kay akong amigo